So, karon kay mga tumi sa Jaca Resort sa may Matina Pangi. Kauban na ako mga classmates. So, yeah, let's have some fun. Sir, morning Jaca, sir. Asa magbayad sa entrance? Dito. Natong ko ano. Mutabog pa ka. Na dire. Sige, salamat. But na ta diri sa Jaca. Ako naana sila Michael dito ambot sa uban. Pero karon kay magbayad sa ta sa entrance para makasulod ta. Let's go. Naman di tao di ay. Last movie! Last movie! Hi, Merv! Hi, bros! Romel kayo, nasa room nila. Asa ilang room? Frederick, isa to. Basta, Frederick. Nagluto din sila dito, pero sila. Sila Kel. Uy, ay Col. Sila Kel. Asa ang kwarto nila? Frederick. Hey. Ha? Alaka. Ligo na mo? May nara? Sino naman Andre? So karon kami diri karon sa Jaca Resort sa Matina Pangi na mga SH27 na sila Jeyo, Johnny, sila Gab, na si Meme og si Mervin. Tapos na pa sila Zaina og kuan sila Denzel maabutay. Yay! Denzel Bobo! Hi, Miss! Miss Denzel! Miss Denzel! Ay, Miss! Sikap pa kanin, naman Mabora man sa'y, nagluhod man may! Mabaw lagi! Yate, nagpupaw! Nagluhod may! Oy, gagawin ako!
Hi guys, so karon kay kabaro si Zaina, nakabot na sila. Welcome back to my vlog, guys! So dagan mga ganap diri nagkuan pa sila, napa sila yung mga nagimo pa sila para sa mga kaunon niya. Oh, diri. Nagimo pa sila sa pagkaunon niya. And iya. Masa na oras? Alas magudto na bantog gabuhat sila. Ala dira. Hi. Hi, bagong vlog. Happy birthday, Guys, picture daw. Isa lang ako na ikuan. Mga ano sila dira. Mga ligo mi dira, nangaligo mi and nagpauna na mi kami nila Mervin, Denzel, Johnny og Josh. Well men, daog men. Ay, Johnny, ko asam dili. Karon kay nangaon pa man. Nangaon pa sila sa likod. Na sila dira. Ya, lain kay bay, lipong kaayo. Tigi si Josh kili, nalipong gani si Josh. Tirada Josh, lipong kayo. Unsa ka lipong? Lami suka bay? Ha? Lami kay suka? Ano naman? Udag kusog, lumba ta. Ngani ang problema kay naglumbaan na yun niya. Grabe kay gunat, grabe kay pinaspasay. Nya, nawada na maghininga karon nalipong. Ano, 25 mo nagsabot nga, 23 So, gani, ang plano ng adto. Sa first na mga plano-plano, daghan kay may nangadto. Ay daghan kay may gusto mga adto. Then ikaduha nga meeting kay nanggamay no. Nanggamay nahimong katunga na lang sa klase ang mga adto. And then karon natingala mi kay dapat katunga ang naadri katunga sa klase ang niabot kay 23 lang kapeno niya. Plus wala pa gid mi apilato ni Mervin sa sabot kay syempre wala man mi ni sangayon adto ilahang mga plano. So karon namin ni Mervin dapat 25 dapat 27 mi. Wala si Jasper, wala si Mark, wala sila Jonah, sila Marian, sila Stephanie. Dagag wala. Mark, pag nakakadri Mark, promise mas lingaw Mark, super. Mark, farewell baway ka Mark, farewell. May trabuhay, farewell.